Hello pag human ako panglimpyo sa area kay tam nagsaging, pag humagbuho, pag humagtanom, nakakita man ko sa punuan sa kuan, guma nga daghan siyang laya o gibirahan sa bata oy bisag hadlok da. Akong gipanguha ang sanga kay may na lang ba na sugnod kabalo ba kag bukid nga mao ra jud na among sugnod kay di man jud mi kaapod ang mga sa tawag niyo mga gasol-gasol diha. Di na usod di sa bukid daghang sugnod diri ug kugihan ka mga hoy. Dili ka putdag sugnod. Ay tapulan ka putlay mong bagtak isugnod ayaw pud sana all. Sosyal og sugnod no. Diha habog sa tumoy na ko gikat-kat hadlok di po ni kurog akong kigol ano gul. Tura si mama dato nang akong gitawag ba kay tabang nako aswat sa kahoy hakot kay murag di man ako madatong gagmay so yatong gagmay ako atong dagko kay lisod po kayo akong kasahon ba layo-layo pa man po ni sa mong balay kay tabok pa kag basakan lapok pa man are hinahinay ra gud mi bahala ginagmay basa kay kanunay sana all nay lapok lang ni amo gianan kay basakan maguni sa una ba wala na nila kitam naghumay tamnan ko man nagway ni kuan salmon bahalag watay sugnuran mga hoy gyapon ta kay basig maabot ang panahon natay kasugnuran na ug magsige ulan watay stock tagaman gyud ta kay kanang ka tapulan na to sige ra tang higda lingkod din hadi wa tay kahoy na may na lang putong na kay kahoy kay kung na kay masugnuran maglungag ginitubig kay mga api na kay kahoy mao ra to bye bye thank you.